Mayong buntag sa tanan. Nanan po kita sa Light Them with My Word, ang sinimana sa pagpaambit sa kinabuhi sa laiko diha sa ato ang Ebanghelyo. Ang ikatulong Domingo sa Adbento mo kani ang traditional nga Gaudete Sunday. Nganong Gaudete Sunday man, no? Gikan kani kinutlo o gikuha sa Latin nga word nga pagmaya o rejoice, no? Nakini sa gisulat sa Philippians chapter 4 verse 4 and 5, no? Rejoice in the Lord always. Again I say to you, rejoice. The Lord is near, no? Mo kani ang kananang Adbento, ikatulong Domingo sa Adbento nga ang ato ang Advent wreath, no? Pink ang kandol ato ang dakutan. Mo kani nagsimbolo sa rejoice, sa pagmaya. Pagmaya nga gipahinumduman kita nga ang kaluwasan duol na, gawas pa nga ang kaluwasan duol na, ang kaluwasan sigurado gayud. Sama sa gipakita sa ato ang Ginoo sa primero niyang pag-abot nga iyang gisaad nga ipadala niya ang Misaya, napadala gayud niya. Mao na atong sa ulugan sa sunod nga Domingo nga katapusan nga kanang Domingo sa Adbento sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus, no? Ang atong gospel, ang atong ebanghelyo karon ginutlo gikan sa Mateo 11 versikulo 2 hangtod sa 11, ga-emphasize kani sa misyon sa ato ang Ginoo sa paghiling, pagkaluwasan o pag-empower sa iyang ministry sa ni Jesus, which was a surprise, no? Nakapatingala sa uban kay ang ilang pagtuo nga moabot si Jesus nga maghatag og paghukom, nga usa ka Misaya nga maghatag og paghukom, manhigayod siya nga medyo kuan yun kanana ang uban sa iyang mga gituoan niya, uban sa iyang gahom ug uban sa iyang army, siguro daghan kaayo ug uban pa, no, nga ilahang tawhanon nga pagtuo labi na sa mga hari, no? Sa Ebanghelyo sa versikulo 2, sa dito pa si Juan nga tigbautismo sa sulod sa prisuan, nabalitaan niya mahitungod sa mga gipangbuhat ni Kristo. Busa gipadto niya ang iyang mga tinun-an aron mangutana, sultihi kami, ikaw na ba ang among gipaabot o maghulat pa kami ug lain, no? Ngano man kani ingon ani man nga pagpangutana ni Juan, nganong ingon ani man ang iyang gisugo sa pagpangutana, no, kang Hesus. Kay si Juan manggod ang iyang pamaagi, makita man nimo ang pamaagi ni Juan, no? Siya man ang nagpreparar sa agianan sa ato ang Ginoo diha sa kaluwasan. Siya man ang naghugas kanato og tubig sa paghinusol o pagbasol, no? Iyat kitang gihugasan gani ang katong mga tao kaniadto nga iyang gisangyawan, iyang manggibunyagan sa tubig diha sa Jordan River, no? So ang iyang pagtuo nga ang pamaagi ni Jesus pareha sa iya nga katubi si Juan Bautista gasinggita biya to, yan siya atong niaging Domingo nga ato ang Ebanghelyo nga iya maganing gipanganlan ang mga Pariseo ug Saduceo, the Pharisees and the Sadducees, iya maganing gipanganlan og mga bitin kamo, no? Tigparon ingnon, mga plastic. Kay ngano man, kay siyempre nagpa-uyon-uyon man lang po to ang mga kanana ang mga lideres diha sa templo, sa simbahan, no? Aron po angayan siya sa mga katawhan. But dili man na mao ang pamaagi ni Jesus, no? Dili man iwan ang pamaagi ni Jesus mo nang gitubag ni Jesus diya sa versikulo 4, balik kamo kang Juan ug siltihin ninyo siya
sa inyong nakita ug nadungog, sultihin ninyo siya nga ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw na, ang sanglahon nangayo ug nahimo na, nga hinno ang mga bungol nakadungog na, ang mga patay na banhaw ug maayong balita giwali na sa mga kabus. Bulahan ang mga tao nga wala magduha-duha kanako, no? Sultihi sila kamo kay katong mga tinun-an ni Juan o katong sumusunod ni Juan. Nasunod ba kang Hesus? Nakakita biya sa mga milagro, nakakita siya sa mga tao nga giayo ni Hesus nga mga gipangyawaan. Dito sila sa nakadungog sila sa Sermon of the Mount, no? Blessed are the poor in spirit, for they will see the kingdom of God, no? Siguro nakapil sila sa kananaang mga pag-distribute sa mga pan, no? The feeding of the 5,000, no? Naka-apil sila ni adto. So kananaang yun siya nga, lakaw ka mo, balik dito. O gi-confirm ni Jesus nga bulahan ka tong mga tao, wala magduha-duha o nagatuo ka nako. Kaya nga naman, unsa man ang pamaagi ni Jesus, consistent kayo ang pamaagi ni Jesus diha sa iyang primerong abli o primero niyang pagsugod sa iyang ministry. Human siya ampo sa kamingawan dito sa diserto sa 40 kagabi o adlaw, no? Ampo siya o gitintal gani siya sa yawa. So pagbalik niya, nisulod siya sa simbahan, nisulod siya sa templo o gihatagan siya sa basahon. Mao ni ang basahon nga kinudlo dito sa Lucas kapitulo 4 versikulo 18 hangtod sa 21. Mao kani ang gikuan, no? Gipanagna ni propeta Isaya. Ang espiritu sa Ginoo aniya kanako, kay gipili niya ako pagwali sa maayong balita sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagsangyaw nga may kagawasan ang mga binihag ug makakita ang mga buta. Gipadala niya ako paggawas sa mga dinaog-daog ug pagsangyaw sa mga tao nga karon mao ang panahon nga sila luwason sa Ginoo, no? So moto sa bersikulo 21, mingon si Jesus kanila, kini nga bahin sa kasulatan natuman sa karon adlaw samtang nakadungog kamo niini nga gibasa, no? So ang pamagi ni Jesus consistent kay sa iyang declaration, no? O panagna ni Isaya. So wala makita ni Juan ni kini apan iyang gi-confirm o iyang gitubag ang iyang mga tinun-an o consistent kayo na mao kani ang akong pamaagi. Sa versikulo 7, sa nakabiya na ang mga sinugo ni Juan, nangutana si Jesus sa mga tao, sa pag-adto ninyo dito kang Juan sa kamingawan, unsa man ang inyong gidahom nga makita? Miadto ba kamo dito aron makita ninyo ang tao nga nagpa-uyon-uyon lang sama sa kugon nga mununot sa huyop sa hangin, no? Sama sa atong panganlan ni Jesus nga mga parusiyo o sadusiyo, mga bitin kamo kay paron ingnon kamo. Karon iyang giaghat, gihagit niya ang mga katawan. Human nangutana ang mga tinun-an ni Juan sa iya, unsa man gyud imo pamaagi? Ikaw ba gyud ang Misaya? Otherwise magulat na pud mi og lain, no? Iyang gi-challenge, no? Iyang gihagit ang mga katawan. Wala ba kamo miadto dito aron makita ang usa ka tawo nga nagsul-og og mahalong nga bisti? Ang mga taong nagsul-og og mahalon nga bisti ato lang sa mga palasyo.
Apan unsa man kayo inyong giadto dito, dili ba aron makita ninyo ang propeta sa Dios? Oo, di ba? Sa pagkausisiro sa mga tao, basi nag-adto lang mo dito kay nagtan-aw mo mga celebrity. O basin og na dismayar mo kay ang unsay gisulob ni Juan, kamilyo nga sanina, no? Dulon og kanang dugos ang iyang pagkaon. Kaya nga naman, kung tuod og nagsanina siya og bisti nga mahalon, propeta ka niya, grabe ka, luxurious ang imong hitsura. Consistent yun ang ato ang Ginoo, gipanagna ni propeta Isaiah. Ang iyang hitsura po, mura po og si propeta Isaiah o uban nga mga propeta, no? Yun ang naging lang suot mga panit sa kamilyo, no? So apan unsa ba gayud inyong giadto dito, dili ba makita ninyo ang propeta sa Dios? Ang propeta sa Dios mao consistent kayo ang ilang sanina sa kamilyo. Ug sultihan ko kamo nga labaw pa gayud siya sa usa ka propeta. So meaning si Juan Bautista labaw pa sa mga propeta tungod kay siya mao ang gihisgutan sa Dios diha sa kasulatan. Tuod, no? Ipadala ko ang akong tigbalita una kanimo sa pag-andam sa imong agianan, meaning andamon ang agianan ni ni Jesus, no? Andamon ang agianan sa iyang misyon. Andamon ang kasing-kasing sa mga tao, hugasan ang ilang kasalanan, no? Ang ilang pagbasol. Sila ba nangadto dito kawan kay magpabunyag, no? Magpahinlo, no? Andamon nako, no? Muna sa verse 11 niyo siya, midugang pasisos sa pag-ingon. Sapagkat tinuod wala pa kayo na tao sa kalibutan nga labaw pa kang Juan. Apan ang labing ubos sa mga nagapasakop sa paghari sa Dios, mas labaw pa kang Juan. No? Labaw si Juan, kaya nga man siya man ang nag-andam sa agianan sa atong Ginoong Hesus, agianan sa Misaya, para kita mabag-o, kita mapasaylo o maluwas sa ato ang original nga mga kasalanan, no? Actually kita luwas naman ta, but not yet, kay wala pa man moabot ang ikaduhang pag-aabot nato nga moabot ang ato ang Ginoong Hesus. Muna karong Domingo ha, panganlan o Gaudete Sunday, kay magmaya kita, maglipay kita, kay ang Ginoo sama sa primerong pag-ani ni Jesus, iya man yung gituman ang iyang gisaad nga ipadala gayud niya Misaya. Apan sa ikatuhang pag-ani ni Jesus sa paghukom o paghatag kanato sa atuang kaluwasan gayud, no? Atong kaluwasan si Jesus mo ni gayud sama sa plano sa Ginoo, sama sa gisaad sa Ginoo kanato, brothers and sisters, no? Apan ang labing ubos sa mga nagpasakop sa paghari sa Dios, mas labaw pa kang Juan. Mas may pasabot ini, no? Makita na to, brothers and sisters, diha sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 48, unya mingon si Jesus, si bisan kinsa nga tungod sa iyang pagsunod kanako mudawat sa bata nga sama niini nagadawat usab kanako, ug ang mudawat kanako nagadawat usab sa nagpadala kanako, tungod kay ang labing ubos kaninyo mao ang labaw sa tanan. Labaw day ay ang ato ang giserbisyuhan. Labaw day ang tawo nga nagdawat kang Hesus sama sa usa ka bata. Labaw day ay ang mga tawo nagpaubos iyang kaugalingon kay siya makasasala ug ningbalik sa ato ang Ginoo. Labaw day ay sila. Ug si Juan mao man pud ang iyang giserbisyuhan. Mas labaw pa di ay ang katong mga tawo nga iyang gitawag nga pagbag-o kamo, paghinuson, balik sa Dios.
Ako pang kamong bautismuhan sa tubig, hugasan ko kam kay ang labaw pa. Kanako mo abot para mo hatag kaninyo o modihog kaninyo o muhatag sa inyo ang kanang kalayo sa espiritu. Muna ka na makuha na to sa bunyag, no? Makuha na to diha sa bunyag. So brothers and sisters, mas labaw pa day kita nga nabunyagan na, mas labaw pa day katong nga tao nga wala pa makadungog sa maayong balita sa Ginoo. Mas labaw pa day sila o sila gitawag unless sila magpaubos sama sa usa ka bata, sila makaangkon sa ginhari ang dayon. O kita nga mga binunyagan na, nauna na, not unless nga kita pud magpasama sa usa ka bata, magsaligyod sa Ginoo sa iyahang misyon, sa iyahang gingbutan ug unsa ato ang pagabuhaton para makabig pud ang ubang mga tawo nga wala pa makadungog ug wala pa makaila kang Hesus. Iya pang kining gihatag kanato sa Great Commission, no? Sa Ascension Sunday, sa pagsaka niya dito sa langit, mo kaniyang gibilin. Kay iya kaning panilngon kung moabot na siya pagbalik niya, no? Na kani sa Great Commission sa Matthew 28 versikulo 18. Ingon siya nga miduol siya miduol si Hesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod nini sa inyong panglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. O tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdum ni ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Brothers and sisters, panilngan gyud ta ini sa Ginoo. Kita ang mga nauna. Katong nangauna na. Apan katong nangaulahi. Mao gahapon ang misyon. Gipatuman ni Juan ug mao gahapon ang misyon nga gipatuman ni Hesus. Karon pag abot niya pagbalik sa ikaduhang pagbalik. Gisaulog nato, gipahinumduman kita nga moabot gayud ang Ginoo, munang magmaya kita maglipay kay tumanon gayud sa Ginoo ug hapit na. Salamat kayo ug may untag sa tanan. Ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe para sa pagpadayon ni atong kalihukan, no? Sa inyong suporta akong gipangayo kaninyo para muluptan punta og dugay na ining ato ang pagsangyaw sa maayong balita gikan sa kinabuhi sa laiko. Salamat. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Gracias a Dios.